So we're going home na. I'm going home. To the place where I belong. Sige. Wala ka. Bye, guys! Goodbye. Bye. Pero pala utang in real life. Palansa? Wala utang. Palautang. Sana all. Nita ay. Hara. Uy, bayrik ha. Di ka na bayran. Forever. Balag mamatay ko. Ijahay nagsukot. Mamboy-boy na. Kahuma na. Mga laki. Buot mo ka kung sino iatubang. Magbuot, tiguang. Hop. Sana ba, bitch? Ah, bitch. Ikaw kay San, mga na motong anak ka sa bitch. Oh, sakto ka na. Nagkapayag na ako. Paul, pag-asa ko. Ay, baka ka. Beverly, release. Diba? Paul. Gwapo sa bukid. Si Abonjing nasaag sa hibod-hibod. Bugard, are you there? Ito gwapo. Is that you? Is that you, Bugard? What a nice dog. Sa hapit na may maabot sa mga balay. Kabot ka? Saan ka ro? Ada kami nangahay dahil na diya. Nagawang video-video ko nang namunit yung kakitong. Ano na pa to? Katong nag-video ko na. Dito pa sa karsada. Ah, buga. And we're home na. We're home. Hoy, asa man ka man pag diri ra pamaraday. Ate, videoan pa mo. Oh, muli ka na. Kay manguli naman mo. Goodbye. Ito may put. Mr. Ben. Gatong nga. Oh. Sakto. Mr. Oh, ang ayan to kato Paul. Ikaw say Mr. Ben. Mr. Bonjing. Mr. Bones. Hello. Ang ayan to ka Paul. Siya, pinajaka-jaka raman.
Dito dahil ang puti ang daghang mga puti-puti. Abi na magkuan to sa kanang lumot bada. Bueng. Nanay pot-pot. Puno na. Hindi man? Mura magmadapa na. Duha. Hindi naman daw. Puno na oh. Pinapalimod ko daw. Puno na. Card. Wow! Chat! Wow! Wow! Oh, wow! Sisig na ako siguro. Bye. At tayo ay sakyanan. Tara. Hoy. Ano iba? Para kamatay mo. Lahot pa na. Twerk. Namimasak dyan. Amang ujan mo. So, paita sa yung pasahapon no eh. Nira bare ko sa na lang mo tayo. Magduwa na lang ko yung tuni. Katabang sangka-sangka. Kasangka sa bato. Ibukot ng kuan pag ihabol na wala bol. Katog na malaman madiha ah. Kapin na lang ko din. Pang heads narak single. Buwa. Buwan to din na sa siguday. Parang single? Kuha ko no. Parang single, Leslie oh. Good. Napot likod no. Awo. Di man to mo sa magpasakay good kay ilam tong sakyanan. Na, di ka dyan pa uli on ani day. Watahunong eh. Umuhunong eh, di man pa uli on. Katong sila mira na nga rin no, dali ara pagsakay ay pagsaka nila. Pasakay sa dayon. Alas 5 na to. Karon, as 4. Alas Media. Onja pa tali, alas 5 managhan magkuan diri agad. O, kay ting uli. Nangit na. Oh. Karon day. Katog sa mo. Bakawan ra man ako. Sige matag sila. Nawa gyapon puno. Ahay. Tabang. Katog ko na. Tabang mga idol. Tara pa, nasuke. Bentas, basta to. Kasi Di hindi sorry ako. Bisaya. Presyo di Bisaya. 10 ko, 20. At iba pa. Aw. Nara. Aw, Naratang ka. joke. Pasok. Basta lang mo adto tog sugod. Presyon di Visoria. Sapong bete. Pa. Mo adto mo tog sugod. Ay, katong putang nga puti. Tong puwa. Ay. Good. Taro nga. Pinaigwa naglubot. Anapol. I rated Para. I rated SPG. Ito ba? Anong magulang? Sa mga bata. Wait, twil. Good tanin. Weird. Na, why puti anak ka ng paras kan jumari ko no. Nara single. Just single. Ano ba? Atay isda madali na tay. Sakay. Yes. Run. Bye. So that's the end of our vlog. Thank you.